Makigbulag na ko. Ay, salamat. Nganong karon pa magkanik ingon? Hoy, babairo! Lang, sorry. Kwarta-kwarta lang. Ipasakitan ko ninyo, ha? Guard! Tabak! Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ay, ma'am. Murag imuhan eh. Ay, hala. Oo, sir. Ako na. Natagak manggun, ma'am. Pagbangga na to. Salamat kay sir, ha? Okay ra, ma'am. May problema. Gwapuha og view diri lang, no? Lagi lang? Kisa ka tagiya diri, no? Itaw lang, no? Feeling na ko kwartahan kayong tag-iyaan, ni. Hi. Kinsa man ni? Naalagi number. Unsa man na lang? Ay, wala lang. You're beautiful. You're beautiful. It's true. Murag siya siguro to ba? Lang, kana sure ka nga ako rin mong pilion? Lang, gituyod yun nako ni nga. Kanang dirita mo anhi kay na ako importante istorya sa imo. Unsa man na lang? Kabalo ko lang, masakitan jud ka ani. Unsa man na lang? Gusto na nakog space. Ay, space? Space raman di. Ay dili ba? Makigbulag na ko. Ay, salamat. Nganong karon pa magkanik ingon? So nagpaabot ra gyud ay ka nga mo istorya ko nga makigbulag ko nimo? Oh, eh di na nako magwanta imong kamaldita. Materialistic kay kandako. Diha na ka. Sagita di mo mang istorya oy. Untag wala na lang tika na uyab. Wakay pulas. Naabi to'y nagpaabot. Mas gwapo pa to kaysa sa iya. May rajud ako tong gibulagan. Ang yut, imo nga din resort yut? Oh, ako ani. Kabalo ka? Kining tanan. Kaya na ko niihatag sa imo ha. Basta palipayon na ko nimo. Lang? Dali ara man nakakitag bag-o. Bantay lang ni tawhanaan ni. Mao din dali ra kay ni sugot nga bulagan ako. Hoy, babairo! Dali ara ba nimo nakakitag bag-o? Mao din dali ra kay kaning sugot. Kinaday kay reserve. Sorry lang. Mas gihigog man ako siya kaysa nimo. Kay kwartaan man eh. So ako, pobre ko? Oh, pobre ka. Wa ka kabalo? Kana imong kita makan diri? Ako na. Di ba ikaw to? Ikaw to nagbilig number sa akong notebook? Yes, it's me. Dili to para sa imuha. Para to sa iya. Lang, sorry. Kwarta-kwarta lang. Kwarta sa imong naong, di ko mosugot. Buwesit mo ha? Gipasakitan ko ninyo ha? Not good. Guard! Tabak! Mao na yangay nimo. Kay igat kay kang dako. Para na lang, pinakakwarta